Tanyo ni kasing naibos ti budget nan. O may part-time kanya na agkali. Hindi kamot part-time kanya. May part-time. La, overtime ka kuwati ko 300 ti per hour mo. Bukas ting orasan. Mana may tratoy? Boss? 5 feet. Hindi ko sa maisda na buho. Na, basta. Gagatam. Tati gatang tati bagas. Kanarit pre. Lapalaim. Kalawat naman mapalap ta subsub mo. Tayo ba? Huwag ka dyan. Ta. Sa pagkabor na ito pa dyan. Okay. Bali ko na ito. Duwa nga agabay nga lusob. Isa gilima. Bali sa nga pulo nga lusob. Pura na ito nagtitrabaho ni. Apa sino nag-istibis dito eh? Well, bakit tulad na nga nagkuha ka? Nagdulyo ko lang. Nalo nang? Tangkon ani. Taman sa pa ni, kalit nagdag sa nato ni. Yan kadi. Ito na balance. Basta. Di ba? Kita man no, matira matikingking na may. Kasi ito side na. Katakpay ano, hindi. Susuptik tang lang na kayo. Guys, kita nyo dati man ni kasingan, hindi kalman napan nag-part-time, nagkaliti abot. Abot ti pag deposituan iti kinkinan. At tao may man nag-part-time dito ayang kon, naglablaba. Kita nyo. Oh. Tatumalwa ka mata kasing tabangan na mo kasi kandi kasing. Oh. Ano mo ti may sa may sa piraso, manubayad na. Manubayad no? May isang kiss. Kiss. Okay, alright. Pag-toothbrush ka garot Wala na ano na. Anak, buong tatay. Ito nyo ni kasing. With down ni data? Apim inti po mo madagita kwan. Yeah. Nangisit ka da blackan. Madilas lagi tuyon talaga. Oo. Nalabak na kita ni. Eh basta giti kasi rolin nun naman pa. Dati nga. Dati. Wala. Pagtagang tatigatang tibagas.